Milutaw sa investigasyon sa Mabolo Police nga walay laing tao ang nagbinuang sa usa ka lalaki nga nadiskubrehan nga patay unang gidudahan nga nahulog sa usa ka hotel sa barangay Mabolo. Sa paghinabi sa Brigada Cebu kang Police Major Romeo Durano Kaakoy Jr., hipi sa Mabolo Police Station 4 sa Cebu City Police Office. Nagkanayon si Kaakoy, kumpirmado nga nag-check-in sa maong hotel ang lalaki nga usa ka Taiwanese. Nasuta nga 5 ka adlaw na nga nagbakasyon dinhi sa Sugbo, kuyog ang kauban ng Taiwanese national. Sa pagsusi sa kapulisan sa kwarto, intak pa ang mga gamit nini. Walay timailhan nga dunay komosyon. Gisusi sab sa kapulisan ang CCTV kamera ug nakita ang nahitabo nga insidente nga nag-inusara lang ang lalaki nga nagpakamatay. Ang patayng lawas sa usa ka Taiwanese national anaa na karon sa Cebu Rolling Hills. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.